Gituman ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iyang saad nga hinabang sa mga biktima sa niluog na pagpatay sa Pamplona, pinaagi sa tabang sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno nga maoy ni paabot ni ini. Usa ni ini ang bigasan livelihood starter kits na gihatag sa dole sa 18 ka pamilya sa biktima ug pipila ka survivor sa Pamplona shooting kaniadtong ika-18 ug 19 sa Marso. Niabot pod sa 513,224 ang balor sa financial assistance na gihatag sa DSWD kauban ang Office of the President sa pamilya sa 8 namatay sa insidente ug 21 na ubang pang-victim survivors. Gitubag pod sa Malasakit Center sulod sa Negros Oriental Provincial Hospital ang balayran sa mga biktima na gidala dito para magpatambal. Usa sa mga benepisyaryo si Maria, dili niya tinuod ng ngalan. Apil ang iyang bana na driver sa Kapitolyo sa mga namatay sa shooting. Marami naman pong tulong na natatanggap namin. Galing sa Presidente, may nagpapadala din po na galing daw kay President na food pack. Marami pong tumutulong. Hindi po talaga mapapalitan ng pera ang buhay. Sa Tanhay City, nakadawat na sa ikatulong ayuda si Mang Diomedes, usa sa mga survivor sa panghitabo. Nipasalamat sab siya sa mga opisyal ug buhatan sa gobyerno nga nitabang niya. Bill sa ospital si Congressman Chikiting may gakuan na mo bayad sa mga bill. Atong kuan SWD dar katong PNP National itagaan mig ayuda. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Anthony Lamot.